Sumasa sa mga kasabutan sa pagtungkol ni Pastor Leganda na pamatundan ko ang purgatorio sa panudlo sa simbahan ng Romano. Kuminaw ko, Brad, Pastor, yan ang mulati sa nag-primitive Gones. Kaya, dumawa ko po kong bilis ko, laron. Kaya, kila kami na doon? Oo, kaya iyahan. Okay, gusto niya. Limit na ta. Ang purgatorio, isa sa mga Pilipinas sa Iglesia Katolika Romana, pero grounded kini sa wala ang kasulatan. Grounded, igamit iba, lugar mo, connection yun sa Word of God. Kaya, masa pagtulunan gini, gamit yun ang bulong si Diyos. Ngunit, kining purgatorio, di na ito rin masabdan kung diling magdiskutan ang unsay definition sa purgatorio o gabi na sa impyerno ng langit para to illustrate pa. Ang purgatorio, sa mga reality of purgatory, the source of the just waits in the moment of death with burden or venial sin or temporal punishment due to sin in their purgatory. So muna isa sa mga realidad sa purgatorio. So ang tao na mamatay nga gagmay sa dili siya maadto og impierno, kay impierno mo muli gitawag og mga dagog sa mga grievous, personal grievous sin in their hell. Sa ito pa muna sa pinadayag 20 verses niya pinadayag 20. So itambog sa linaw nga kalayo ang dagog sa ang gingarihan sa langit. Matod pa sa Revelation 21 verse 27, nothing unclean will enter the presence of God in heaven. Why bring on na magkasud sa giriya sa langit? Bisa gamay lang muli o sala, dikit magkasud. Nya, kung ang tao mamatay nagpaysa, saan na ibutang? Dili pa ito simpero pinagpong sa, di pa ito sa langit kagmayang kasa, munang isa gitawag ni San Pablo sa 1 Corintios 3:15. Namati sila kalayo apan maluwas pa. Yang kalayo sa impierno, wala may kaluwasan. So muling diskutan sa Mateo 5 at masawan ang kining libro nga bagong kasabutan Pilipinong Salmo dili sa ipahayag sa kasulatan nga ang Diyos ang purgatorio nagpaila kini nga adunay kining gugma ng Diyos, nagpaila siya gugma. So dara tumasaw mga kisunan sa Mateo 5:26, ang purgatorio pagpadayag sa gugma sa Diyos kay naglinis ni sa mga tinubdan sa kadautan o nga nakababa sa pagkadamdam sa bugmas o kalipay nga anaa sa Diyos sama sa kaning. So muna yung punto niya sa Mateo 5, i-explain sa Mateo 5. O niya, ang the Holy Bible with apocryphal o the canonical sa 2 Macabees 12:45, diskutan nila ang pray for the dead. Magpasabot na ang pray for the dead gipahayag diya nga balaano ng pulampo alang sa nangamatay aron kabarbara ng ilang mga sala. So ang langit di man kabarbara kay luwas man. Isaiah 5:10 kalipay ng white katapusan ng ilang langit everlasting joy. Niya ang impierno di sa kabarbara kay hangtod-hangtod magagot imong ipon silutan ka. Mateo 13:42 kamar 50. Hangtod sa to. Mangyayang dagbuang ka. Itambog mga sa impierno matapan ni Kristo. Sa Mateo 5:22. So dako sa muna nga ang gagmay sa moagi kinakalayo apan maluwas pa. Usa man ning gitawag sa Iglesia Katolika Romana o purgatorio kinasila na linisanan.
comes from the Latin word purgatorio, Isaiah 4:24. Una nga ang Matthew 12:12, si Kristo ni bahayag nga kadto makasala sa amahan sa anak mapasaylo, pero makasala patok sa Espiritu Santo dili mapasaylo ng Santo. Sa to ba na ay mapasaylo ng sala? Musta man ang sala? Ikikar ni sa 12:22 na gitawag na purgatorio na binyag sin lumagi kayo apan maluwas sa pinagi sa mabisa pagampo. So muna nga sa mga panulo sa iglesia ito karumana na ang panulo kanang pamisahan na to may tungod sa nakalag sa purgatorio. Bukan na ito kades na kades kalag sa purgatorio kapag mo na talaga pero naman ito sa 19 pero with respect ang mga non-Catholic Church hindi mo dawatin pero mas mayo kaning na yung suka kay Om Silame kay ingon ni Felix na way debate San Pablo at sayo preso nga kadaadlaw ang debate buhat ni City dos Kama di City ang ipasamot na idili ang debate ang binastos sa debate dito Dos Timoteo 2:20 nga duterte musanggo pa sa nasaway yan dito Kristo stupid argument pero friendly debate discussion pinahan ay nga way personalan kadawat dita mo ko okay na siya kay itugot na si Kristo magigibate usap Santos 8:11. So muna nga nini Pastor Liganda kung inipahayag mo pula napapog ng kami brother Pastor Jupiter sa Assembly of God Pastor na tinubungan sa dua ka pastora ug 5 ka pastor unya ayaw nga mutana siya base sa inipahayag yan si Pastor Lepinyere kaya mo pabilo na ang purgatorio kung sa kabakat na doktrina sa Iglesia Katolika Romana. So ayo, imo ni manigang Pastor Jupiter unya akong kubagol sa dakong bubuo. Salamat friend. Ginagawa kay friendly discussion din yung ganahan. So, ganahan ko nga i-explain ko sa ang mga matay nga nagtuo kang Kristo asa sila patulong. Okay? Kanyang ko, isgot niya ganihan nga kung gamay mong sala, dinis kalibutan, pwede pa kang wato sa gitawag purgatorio aron nga cleansing. So, din niya i-explain din niya ni Pablo ang gitawag mga naakang Kristo Jesus nga diha mamatay tayo asa sila padulong kanila nga nagpangalagad kang Ginoong Hesus kanang Korintos 5 sa 1:10 busa mao ang isulti niya busa karon na kitang masaligon kaayo nasayon kita nga samtang aniya kita niining nawasa layo kita sa Ginoo kay nagkinabuhi man kita pinagis pagtuog dili pinagi sa ato makita so kita masaligon kaayo o palabiyon nako nga mamiya kita niining lawasa o makikuban sa Ginoo sabot mamiya ning lawasa yun na may nagpuyo din nga spirito ka lang mamiya ning lawas kining biya sa lawas mao ning mo sa mamiya nga makikauban ngadto sa Ginoong Dios. Sa ato pa, kung ikaw magtuturo karon kang Kristo, kung man sa imong kamatayon, ayaw na paabot nga maadto pa ka sa gitawag niya nga kining gitawag purgatorio. Wala na yung cleansing, mamiyak kita ning lawasa o magpuyo kauban ni Kristo Jesus. Sa mga tao sa mga lagad sa Ginoo, asa sila patulong? Ang dato si Lazaro, nangamatay sila. O ang dato o nangamatay, siya gidalagan sa bakal ni Insaban, Abraham. Itawag ka siya o paradise. O ang si Lazaro nung namatay. O ang dato namatay, gidalaw sa siya, ang ngalan, Hades. So mauni siya ang dapit sa mga tao nga wala mga lagad sa Dios. Gikan kaniadto hangtod karon, basta wala mga lagad sa Dios, natural makasala, dato sila sa gitawag nga Hades. O sa maning Hades, it is a temporary place of the wicked dead. Kato mga kalag na nangamatay na, dito ngayon sila, ipadala si Lazaro, nga nag-antos ako, aron matutulog ang iyang tumoy sa iyang binhi, tudlo, aron na mabutawan ako. Hades kato nga dapit, dili kalayo nga lilaw nga kalayo. Nag-antos ko siya sa itawag nga kainin. So ini, kamus naman sila mahimong iadto sa impierno. Mahitabo ka na padong sa itawag
the final judgment. Katong mulingkod na si Jesus sa puti nga trono, aron dito ablihan ang mga libro o doon ay mga libro nga giablihan. Ug matod pa ang tanan ni mga ngalan nga wala masulat sa libro sa kinabuhi gitambok ngadto sa linaw nga kalayo. Mao ni ang isulti sa pinadayag 20. Atong tatawon o ang Hades mitugyan sa ilang mga patay ngadto sa naglikod sa puting trono. Ikaduha, ug ang kadagatan itugyan sa ilang mga patay ngadto sa naglingkod sa puting trono. Ikatulo, ug ang kamatayon itugyan sa ilang mga patay ngadto sa naglingkod sa puting trono. Ug matod sa Bos, ug ang tanan nga mga ngalan nga wala masulat sa libro sa kinabuhi igatambog ngadto sa gitawag linaw nga kalayo. Kaniha, yang disputan nga mao ni abot Quranan sa Biblia nga gitawag og impierno katong gitawag nga og adunay kalayo nga mosunod kanila. So iyan mo ka mga kaigalaan kung imo gyud ang tan-aw na ang usa ka context niya, nagisgot ka na ba tungod sa mga buhat, sa mga tinun-an, buhat sa mga nangalagad kang Kristo Jesus. Kung atong panahon na sulayan ang tanan nimong buhat dinis kalibutan pinagi sa kalayo. O kung masunog, wala kay ganti, tinunoa, maluwas ka. Apan kung dili masunog, mahimo nga makabaton ka o ganti. Buti sabot, maayo ang mga motibo nga gibuhat nimo diri sa kalibutan. So dili mo na siya, wala na nagisgot o kining gitawag purgatorio nga dito equal sila. Kung dili nagisgot ka lang may tungod sa man. Pag sunog ko niya sa atong tagsa-tagsa ka mga binuhatan. So ang akong pangutana, tululan ko po, tigalan ni friend. Dala ko sa mga pangutana. Nagtuo ang Katoliko nga pinagi sa mga indulhensya, mga buhat-buhat, misa, takot o mga kandila, para sa patay, sa pa na mga pupangadji, para sa mga patay, mga itong praying for the dead, doon ay kaluwasan o mahinluan sila dito sa gitawag nga purgatorio. Wala na akong pangutana, pilaman ka misa ang ikinanglan aron nga sila mamaluwas kung pipilaman ka mga bulto o kilo o tons o kandila aron nga mahimo sila mamaluwas dito sa gitawag purgatorio. Ikaduhang pangutana kanang gitawag pila naman ang nahawas gikan sa purgatorio. Doon na ba i-record na niya nga ika-report sa Roman Catholic Church nga how many ang mga numbers of kalagda sa purgatorio na hawas na tungod sa inyong mga indulhensya. Ikatulo, kinsa may magpahibaw niya nga naanay nahawas gikan sa purgatorio. Tingin mo ba yung pumunta na Apostol juga yan? Asal na ba kayo pumunta na Apostol? Ang akong munang tubag na kining pamisa, kuang kining ang misa gitawag sa Latin of ex operator na mo-produce ang bunga ang misa. Ya ex apprentice ang presider ang pare madawat ni special bunga sa misa na siya madawat sa nanimba na siya bunga ng misa madawat sa kalag sa purgatorio. Muna mong ipungutanan. So na dito niya ang bisag kasar mong pamisan mo ba di? Yang punto, kaning makalag sa purgatorio, pag-ampo ng misa sa the Central Sacrament of the Church, pinakataas ng pag-ampo, pati sa purgatorio, makuhaan do dito ang iyang castigo, temporal punishment. Muna nga, pananglita na makalag dito nga, pulo ka to manang-manang tabuhan, yan, kusara ka na tabuhan. Muna nga, ang kalag sa purgatorio, padung minas langit. So, kadangi santos na misa. Pinakamisa gitu. Ini may tawag sa kalag. Pwede na usa ka magpamisa sa kalag. Pwede sa ka kalisunod o iban kalagalan. Mas mayo nga kining kalagalan ikuan ng simbahan nga para magduman pa din malintaw. Nanak Sirap City de Desayas. Kailangan din ang magkakalan. Kini kanila ilahi tani sa misa kay kini kanila usab ni ka nagsimbolo ni sa hayag kay munagot sa kanila sumasa 2 Crónicas 13:11 o Marcos 4:21 King James Version kining pagdagos kanila mahayag man. So nanay kahulugan sa Juan 8:12 matod pa dito ni Juan Evangelista ang musunod ni Kristo
di na maglakaw sa pangingin. Kahayag mas Kristo, John 1:8. Sa Episos 5:9, matabang sa Baklo, ang bunga sa kahayag o ang kaayo, kapaturan o kining pili ka, hulugan sa nila. Marcos pa ito hindi kandol state. So muna siya na lahit ni kanila lahit sa misa. Ang misa mo ay pag-ampo para sa kalag sa purgatorio pag-isa na ito. Kisa din yun, Dos Makabi 12:45. Balaano ng pag-ampo alang sa namatay aron kabarbaran ng masala. Ang nasa impyerno di na kabarbaran. Ang nasa purgatorio na langit lumas naman mo ng purgatorio. All souls in purgatory will go to heaven. Mo ng naduhana langit ng impyerno. Buat Jesus 42. Katapusan ng pumunta ng ako naman ito no? Itong, sumunod sa official report sa Katoliko, ilan na ang hawas kita sa purgatorio? Huwag yung gato, kung hindi kita pa rin mayap. Pero, si Padre Jose Manyanga, ito sa kapare ka namatay, nakita na ng purgatorio ito. Pero, sumama sa teaching sa simbahan, sa our Catholic Pitman of Religion, all souls in purgatory will go to heaven. All souls, plural, daghan. Hindi ko mayihap na kay Espiritu ko na sa mayihap na. Sa daghan imahayag kay. So, mga galing pamutan na din? Katong last kinang, kinsa may itong kalipatungan, hawas na yun sila sa purgatorio. Muna nga ang kalag, kaya pamutan na ng Pastor Jupiter, nga ang hibaw sa kalag kung mo bilang Diyos, sumala sa Iglesia sa Diyos. Katoliko ay magmaro. Ang kalag, yun ang simbahan na pamisa mo kalag, kaya naman sa Biblia na pamisa yun. Niya, huwag na masayad kung impyerno na langit o na purgatorio. Ikaw kayo maluwas, nagmisa na po sila. Dili, makatabang sa magkalag sa purgatorio nga mahawas dali magkalag sa purgatorio sa langit. Hindi na mga ito impyerno. So, matabangan na ito. Kinambis ng mga pagkampo, pamisa. So, muna nga, pagbilang ka buo, awas, tingin may help na tingin naghanap ko. Naghanap na langit Adan sa langit. Asa mga sa langit? Hindi sa SBJs. Ang iyurihan sa langit na yung mga kalag dito. Sa ito pagi, kan sa purgatorio mo bagpado sa langit. Ako yung mga tanong, no? Pastor, okay na ko. So, pagkakit ko pagkatanan, Assembly of God na pastor sa kay license, pastor yun. Yun yung Sibilia, Pastor Sibilia. O yun ka na membro sa Assembly of God. Kaya na ang bilang sa unuwan mo so ang tao may uway sa bakakon. Bunawat baka na ang tao may uway sa bunawat o sultis ka matulog. Kung sa korte pa, Your Honor, his question is out of order. Hindi ko man din. Purgatorio aking isgutan. Oh, lagi. Di ko na. Tingnan na ito siya. Okay. Ano, kay dili mo ka mo dawat na sunod ka mo sana. Ano, o yun kay nisupat mga purgatorio dili doktrina sa Iglesia Católica Romana. Na ba kay mabasa sa Biblia na ang purgatorio kining sayop ng panulo? Wa man sa Bible ang purgatorio. Suwasat ko yung exult yan ha. Nung kami. Ganon, ang panulo sa simbahan ang kagmay sa muanggi maklayo kuning ito purgatorio. Supat din. Kabala sa gusto ko niya, kung hindi ko nga verse, dili to kalayo ka mo sunog nila nga dito sa purgatorio. Kalayo to nga sunogon ang ilang mga buhat. Panood mo pagbata, lahat tayo. Di ba nung sa panahon sa atong pagkabatasan? Ang dagok sa Ginskot mga impyerno kanina, tinuon na ang Sabay ko wala itambok sa impyerno, ang dagok sa... Sa sabay ko wala kami categorize nga kami. Sila, Di ko mo talaga may, ang dagok sa impyerno yun, ang kalag. isang kamay pa rin sa Ha? Asa ko ba sa gagawin sa impyerno? basta hindi ka maginulso. Di, pumunta na, tinuon pa ni Pastor, yung isulti nga, kaya base sa inyo ni Pastor Ganda, sa Proverbs 13 verse 5, to say, the word of God is proven to tinuod yun. Kani mong ito mo ang saksiyan sa kadaghanan sa Hungary. What verse in the Bible, where can you read the Bible na God may sa impyerno? Mga mga Wa na gisgot ang Bible nga gagawin sa ano lingon mo ka nga ang God may sa impyerno? Sa to ba? Wala sa Biblia. gagawin sa la,
why di ko na Bible nga ang sala wali kamay ako anak basta sala kita siya ano sa linaw kaya Sa Lucas 12:47 sa matupad ni Kristo, ang nakasala o gamay, silutan o gamay. Nakasala o silutan sa dako. Kaya Diyos justisya man, Salmo 7:11. Pagkana, sinuod ang isulti ni Kristo nga, ang gagawin sa silutan sa gamay. Silutan din. O gamay. Sa ito pa, ano na ilinain na sa nga, silutan sa gamay. may mga silutan ang sala kamay dako So, kadang silot o dako nga gamay ng imong dimensyon, lahat ng silot na dako mo ito yung tinuunan lang. asa ito kamay Ito dako. Ito mo ito. Hindi. Kasi sino mo may berno? Ano na yung berno sa lahat? Ano na yung berno mo? Wala ka, kung saan yung berno? O yun gala, agad may isa ka doon sa berno. okay mo yun hindi ka mo yun Hindi ba? Pakutan na. O yun, baka yung nawanto doon na agad may isa ka doon sa berno. okay ba't kaya lang magana di magilusod Dito ba gasa? Responsive ba? That's not responsive. Pakutan na specific. Agad may isa ka doon sa berno dito. wato Ya, asa masulat sa Biblia. Na ang mo tanan nga nakasala sa ban Di ang pumunta na responsive. Na ba kay teksto, ebidensya, documentary evidence, dahil question. Ang gagmay sa imperno. Roman 3:23 na nakasalamat. Why, pero gusto talaga. Sa una ro, Biblia, mato mong pastor ng ganda, why magadunggang may buha Biblia. Iyawan mo na. ano ba Ya, ito na biya. nagpanog sa atubangan naglingkod sa trono kagbay ko kagko inila ko Wa may pili inila Wa may produksyon kay mga resulta. sundan ang impirno na Ha? sundan ang impirno na Nagagmay na. Sa naglingkod o ang puti nga trono gilingkuran ni Jesus para sa final alagit mo to nilingkod tayo imperno. final judgment na ilalan Yang pumunta na to, imperno. gagbay ko Ako pumunta na, connection, valid question, sa imong gitubag kay, anak ko mapugnin sa imong gitubag nga, matod pa nimo ang gagmay sa imperno. Pero kahatag mo kay evidences mo there. hindi ba hindi nagkakaroon si Jesus di Kaya di mo lang naman gitubag. So, pumunta na, sa Judas 1:23, sakmita gikan sa kalayo. Nauna, karon ang imperno, kayo mo na. Masakit na mga kalag sa imperno, di na. ang buto sa buti na buhay pa sila pero ang ilang destinasyon padung na sa linaw nga kalayo. So kinsa may musakmit ini? Tudloan sa yawan sila sa mga pulo sa Dios aron dili na mo patlo kuadto sa linaw nga kalayo. Ingon siya kay nakalatas na kamo gikan sa usa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So, pumunta na. Kaya sa 1 Pedro 3:18, matupad ni Kristo, nagwali siya sa Espirituhan ng nabilanggo, 1 Pedro 3:6. Paingon ni, ang mga kalag sa langit o bibir na mawalihan pa din. Diba? At panahon na si Jesus Di ba, sumala sa Biblia, ay nung sa panahon. Kaya sa unang maring panahon niya po, nag-iskutan. Sumala sa 1 Pedro 3:18, si Kristo nagwali sa Espirituhan ng nabilanggo. Pumunta na. Kanang nasa langit, na sa impyerno, mawalihan pa na sa kung si Kristo magwali, maluwas pa sila. Pero kung ikaw magwali, hindi na sila maluwas. Pumunta na, sa langit, mawalihan pa na mga galak. Kasi magwali. Si Kristo lagi. Kung si Kristo magwali, langit plus na mas ladahan, hindi na mas ladahan ng Mawalihan pa na impyerno sa kawalihan. Hindi na matusikip sa sentro. Karon. Uy, yun na sa ika. Sa 1 Pedro 3:18, kunigi. Mawalihan ko ba? Ang yato ni Kristo, di Ay, maluwas pa. Alis na siya. Di ba minasa? First Peter 5:8, nagwalis Kristo sa Espiritu ng pinanggo. Okay. Sa to pa, wala rin mo muna yung purgatorio. Dili to purgatorio, hadis ang isigutan na. Kung dili purgatorio, sumay nga na ng Hadis na isigutan. hadis, kung na hadis, pero na dali. Ito sa tempo, no? Kay linaw klayo man ang hadis. Mura sa isip. Sa pastor, mura sa sino ba? Kaya karon, ang sunod pamunta na sa Salmo 7:11, mudawat ba ang Diyos matarong ng buwis? Yung karon. Kung nakasara o gamay, palitan ko sa bata noon nangawat og barbecue, gidako niya mo ba nanulis yun dito sa bangko, gipatay pang gwardiya, sila sukmanan sa huwis, pareho ng sila dili.
Hukmanan sa West. O dire. Asa na hukmanan? Dire siya. Dire siya. Oh. Sa nagamay. Oh. Lahi ang hukmanan sa Dios o ang hukmanan nato sa panggamay. Dili ang punto ba? Sa dire sa Dili sa panggamay. Adili priya. Kaya lahi man Sa Ginoo. Lahi man sa Ginoo. Sir, bukutan na. Ginoo yung mga Salmo 71 nga matarong nga judge. Sa Ginoo, labaw pa ni Suwis sa kalibutan. Pareho ng silot nga nakasaw gamay nagko, dili. Diba? Hindi ko niya. Ha? Ang talagang sala. Sato pa, di sa pareha Suwis o Kung di lahi lagi ang wisdom sa akong kalibutan kung siya nga wis nga. kunya, di ba, punto ni mo, na kung sa may ebidensya ng Biblia, na ang gatmay sa maorang ako. Di, versikulo. Versikulo. Oh, mapareha ako kung mga versikulo. Kung pinag 20, nakingon mo, nga nagparog sa tubangan, sa naglingkod sa trono. Mula mo na diya, nalamit naman. Nalangit ako kung pa na. Ha? Hukom pa. Sorry sa natin doon, na ang yan na ang nagsasalat. Sa ko ba? Ano na yung mga binuwa? Yang